Historyang kahadlukan. Bisaya Horror Stories. Mga kaistorya, tawga lang ko sa pangalan nga Jane. O kini akong share nga story na hitabo kini sa among probinsya. Kundiin mi pauli mi kay namatay ang bana sa ako ang auntie. Tungod sa komplikasyon ini sa ihang lawas, ug mao kini ang mga nahitabo. Nangadto mi ato kauban sa akong ate ug mama kay lagi wala na magdugay ang bana sa among auntie kay gibawian na kini sa iyang kinabuhi. Kilom-kilom na to dihang naabot mi sa ilang auntie namo ug misugod na to ang tingog sa mga gangis sa palibot. Wala jud ko maanad og makafeel nga maayo adto sa amoang lakaw kay unusual kaayo. Sa kalayo pa naman sa among gibiyahian, patay pa gyud ang amoang giadtuan. Lain kaayo para sa ako alang. Pero respeto pod sa bana sa ako ang auntie. Kay naminyo man kini og bag-o, pero mao lagi gikuha ra pod kini dayon. Naabot na mi ato sa ilang auntie ug nagkamustahay silang mama ato uban sa iyang mga kaliwat. Nga wa gyud ko'y hanaw kung ingod sa banamo gyud kay kini lagi nga tagsara magkita ay pod. Sagol-sagol ang emosyon dihang nilukob na ang kangit-ngit sa maong dapit ug ang suga ra gyud sa gibilaran ang makitang hayag sa balay ni auntie atong mga oras sa. Gapaabot lang gyud ko ato na moingon si auntie nga kun asa mi pwede mo higda sa amo ang pagstay sa ilaha. Bali hangtod na mi sa adlaw sa paglubong sa ihang bana de ato. Mao nga magpabilin mi ato sa ilaha. Paghuman sa panagstoryahan nila ni mama ato ug auntie, nakadungog ko nga miingon si auntie kang mama nga adto daw mi sa gibuhat nila nga payag-payag. Nindot rampo daw adto kay hayahay. Mao siguro to akong nakita kaganiha. Di siya ingon nga payag lang nga gamay. Silbi mura gid siya og balay nga gamay. Apan naa kini nga mga kama o mga gamit sa sulod. Gipabuhat daw kini nila ni auntie kay kung naay mo bisita nila, adto daw kini nila paistaron o pakatulgon. Gidala na ko adto ang amuang mga gamit ni mama ug ate. Ug dayon, migawas ko ato, pabalik na sa ilang kang auntie na gid nga balay. Sa akong pagpadulong ng adto, nakabantay ko nga naay figura sa usa ka tawo nga nagbarog adto sa usa ka punuan sa kahoy. Naara siya dito sa gawas nga dapit. O gitan-aw lang yun ako siya. Gatan-aw kini sa haya. Og tutok yun kaayo ang katong maong tao. Sa lungon nga nahayagan pag-ayo sa suga. Ako unta kini siya nga tawagon. Pero kalit lang kini. Og panlandok sa iyang tunlan. Gatuo ko. Og manluwa ba kadtong maong tao. Apan mihikap kini siyang ilong. Nga mura kinig na igisimod-simod sa palibot. Saktong pagtan-aw nako sa iya. Nakakita po day siya nako. Gatinutok kay mi. Ug dali-dali siyang mipahawa sa dakong kahoy. Ug mipaingon kini sa ngit-ngit na nga dapit. Natingala ko ug si kinsa kakadto nga wala magyud kini siya molahos sa balay nila ni auntie. Ug kalit lang kini nga milakaw ug nawala ra pud sa unahan. Lawom na ang gabi ato nga naabot ng uban nga mga kailan nilang auntie. Ug mga tawo pod nga duol ra pud sa ilahang dapit nga mibilar. Nagkalingaw na ang uban ato sa pagdula sa baraha. Ang uban pod nagduwa og madyong. Naapoy uban nga nag-inom. Ako ato, gapaabot lang yun dukaon pod. Kay si mama ato, busy pa man sad sa pag-asikaso uban sa ilang mga kaliwat nga mibilar. Sa akong pagstambay adto sa may sala, napukaw ako ang atensyon atong lalaki kaganiha sa may kahoy dapit sa ilang auntie. Og milantaw ko ato sa direksyon kung asa siya kaganiha. Pagkakita nako, naa na pod ang kadtong maong lalaki sa mao gihapon nga pwesto nga nangitngitan gamay. Mitutok na gid ko ato niya ug mitawag ko kang ate nako. Aron pakit-on ako siya sa akong nakita nga lalaki. Sa kadugay na kong sigig tan-aw sa maong lalaki, misiga og kalit ang mga mata niini ug nakita nako ang kaitom sa iyang nawong. Kalkag ang iyang mga buhok nga naa ni nagangamay sa suga. Ug kalit lang nga namarog ang akong balahibo na ato. Ug wa jud ko kasabot sa akong nabati. Dihang misiga ang iyang mata ug mikalit lang kini og nahimong kolor nga pula.
Unya nawala ra pud kini dayon. Gitawag nako si ate ug miduol kini. Nahibulong si ate nako kung ngano nagtutok daw ko sa layo nga dapit. Gipangutana pa nako siya kung wala ba siya nakakita ng lalaki sa may punuan sa kahoy. Si ate, wala gyud makakita daw baski anino sa tao o maski unsa man lamang na naa didto. Giingnan pa nako, naklaro kayong tao nga naa sa punuan sa kahoy. Ug ngano, wala sad ka ni siya ni dayon. Gihapak ko sa kong ate ug dali-dali siyang miingon sa ako na dili magstorya-storya og mga ingon ana. Kay na ako numisahaya. Dili ko maayo nga magbinuang. May pagka-joker pug ko sa akong ate. Pero atong orasa, di gid tumadag BI-BI. Kay namarog na akong balahibo sa akong nakita. Gitudlo na ako ang kadtong punuan kung asa ang maong lalaki nga siga og mata. Apan si ate, wala gyud nakit-an kuno daw ngadto. Miingon na si ate kang mama ato na kinahanglan ako matulog. Kay basin, unsa na sad ako ang makita na pod. O kinahanglan nang ipahuway ang akong kagalingon. Giubanan ko ni ate ato padulong sa payag kung asa mi matulog. Pero nakabantay ko sa amoang pagawas nga ang kadtong lalaki nga akong nakit-an nga sigagmata kaganiha. Nagsunod kini sa amoa. Aksyon ako kabalaka ato. Og mipaduol ko sa akong ate. Og miingon ko sa iyaha nga naay nagsunod namo. Wala jud ko gaminuang sa akong ate na ato. Klaro jud kayo sa akong duha ka mga mata nga ang lalaki jud kadto nga nagsunod namo. Nang limbawt na akong balahibo ato og misulod na mi ato ni ate sa payag. Og kalit lang naay kaluskos sa gawa sa pultahan nga ako ang nadunggan. Nakasyagit naming duha to sa ako ang ate. Og grabe jud kayong kakulba namo nato. Mihilak na ko ato ug gitabunan ko ni ate kay akong giprotektahan sa maong kaluskos nga napamatian namo sa may gawas. Kalit nga miabli ang pultahan ato ug nakita gyud nako ang kadtong lalaki nga grabe kasiga iyang mata na. Mihawa dayon ang lalaki sa pultahan dihang nakita niya ang akong ate nga nagdala-dala kini og bangko kay iya unta kining hapak samtang naapod siya kuros nga gidala-dala sa iyang pikas pud nga kamot. Apan si ate wala jud nakakita sa among lalaki daw. Miingon pa si ate sa ako na ipatudlo daw kung asa daw ang lalaki nga ako ang nakita. Kalit lang miabot si mama ug nangutana og naunsa namin ni ate nga muram daw kuno ming nakakita og ungo atong orasa nga hadlok kuno kaayo mi og mga dagway. Misulti ko kang mama nga naay lalaki kaganiya nga akong nakita sa may punuan sa kahoy nga galigid kini sa ilahang kang ante. Misaysay ko kang mama sa akong mga nakita. Og didto, miingon si mama nga basin aswang to ang maong lalaki og nagatang kini sa patayng lawas nga gihaya. Mibalik mi sa gawas ato ug mipahimangno sa mga kaila ni ante nga dili gyud pabiyaan ang namatay nga naa sa lungon. Wala lang mustorya si mama kabahin sa ako ang nakita kay basin makahimo niya hinuon og kahadlok sa mga namilar. Mibalik na mi ato sa payag ug wala na ko makita sa maong lalaki nga nasa punuan dapit. Ug gitudlo pa nako kang mama nga dira adapitan nakita nako ang kadtong kahinahinala nga lalaki nga nagsigo aligid sa ilang ante ug nagpangit-ngit ra gyud sad kini. Sulti pa ni mama, aswang gyud kuno kadto kay nagpaniid ra man kini sa kilid. Pero nangutan ako kang mama kung ngano sa ako ar nagpakita. Miingon si mama, basin gisundan daw ko ato kay nahadlok to nga maudlot ang iyang plano ug plano sad sa maong aswang. Naapilon lang tingali ko. Wa gyud kapugni ang ako ang kahadlok tungod sa nahitabo. Ug wala na hinuon ko'y tarong tulog ato. Ug perte na kong ampo ato, namuhayag na unta. Para wala na magsigig aligid sa ilang ante. Ug sa dapit pod, nga amo ang gistayhan. Maayo gani, nakasulod dayon mi ato sa payag. Kay wala pa daw, basin ako na daw ang gikuha unta kuno ato sa aswang ug himuon niyang biktima. Wala naman hinuon nagpakita sa ako ang lalaki sa ilang ante. Sukad pod nga naay gihatag si ante sa ako ang murag bracelet. Panguntra daw kini sa mga dautan. Misulti man gyud si mama kang ante sa nahitabo sa ako ug gihilom ra kini niya. Sa ulahi, hingpit nang gilubong ang bana ni ante. Ug ako, dili jud ko pabiya ka mama o mas kini ate. Samtang naa pa mi sa ilahang ante ato. Mao kini ang akong kaagi sa probinsya. Samtang namilar o miadto miglamay sa amo ang kaliwat. Ug diri na lang kutob istoryang kahadlukan. Salamat sa pagbasa. Maayong adlaw kanatong tanan.
Shout out time.